Na kinhasan guys kani burrito ra ba din ni Crystal. Ja miyawon lagi tang Crystal kay mo ni siya paborito nga sabaw. Ja naka-ready naghangkuan guys dia. Kamunggay. Kuno hugas guys. Giningaw di ko ni Crystal ni litog. Di pagbutang ni litog. Kagagway. Sana puwa-puwan niya tihang sabaw. Mga hipon ni siya gagmay. So lami kay sa sabaw guys. Giningaw ko ni Crystal kay mao ra ba din siyang paborito. Ano siya takla. So diyan na guys, gatehang kininhasan. Sila rabi nang hinasdan niya paborito jud ni Crystal. Tanang sag malunggay. Kaning dito may paborito ni Crystal guys. Hello guys, majung adlaw, majung buntag, majung hapon ug majung gabi natong tanan guys. So kuno pud ni si Ruby probinsyana so karon guys nanguli ag mga nagtrabaho dari sa wheel shark watching guys kay pa stop operation kay grabe lagi kasigag bawod ag dagat ja. Luoy pud gadto di mga gis guys ug operation sila ja manan og wheel shark. Kasi gadto ka bawod lagi. So way operation. Nanguli na naman sila. Duha na ka kuan, duha na ka adlaw. Ha? Nagiyagaw ni Papa Idi guys, managat na lang sila. Ihulog na nimo? Kaya makasabaw ta? Nguli na laman guys kay ang uban na kuan kay di lagi pud pwede mag-operasyon nga na kay delikado pud sa mga gis nga bawod ag dagat. Di pud puding managat kay ag dagat pud grabe pud. Iyan lang mo tong ihug tong kuan guys kanang pukot. Gagawa na ni Papa Edi. Diyan na naman tong ihog tong pukot kay basi nung makakuha tong isda. Kay naay kuan gibalita guys nga naay taga Santander Liloan ni abot og Maribuhok, Bohol. Kay nagat kuno gabi napadpad sila didto. Diya amping tanan guys kay mo lagi na kuan diya lagi na way operation lagi sa Papa Edi duha na ka adlaw. Nya di-op na pud wali tulo ka adlaw na. Laban nang gihapon ta. Diyan gisugo si Papa Edi dadto kuan guys. Asang gisugo kanang hang ipangbalhin tong tanom ba kay kuan kanang mamatay siya ganas kaang halang gibalhin sa juta. Kaya mabuhi na ang ibalin sa juta dari sa utlanan na pun haibutang guys. Diya kani po dahan nisang ipambutang sa juta ni kaya rong di sa jama.
Wala na, nanguli na dyan sila pa. Minghoy ka dyan mga naong. Nagminghoy mga naong guys, kay siyempre dako ka dyan kawalan sa mga pamilya nga na ay mga pa-eskwela college. Diya, way operasyon. Pero laban lang sa papaidi oh. Mangura na dyan, managat. Para makalibrig sidaan. Tuanas puloy pa, nagkuha na siya, naghug na siya og ka ng pukot. Hindi managat lagi pag masig mapadpad pagkatog buhol. Narabay na padpad. Tagakuan ko no pa, tagaliluan. Napadpad sa paribuhok. Gabi, di ba Col? Nanagat gabi, niya tuwa napadpad sa paribuhok. Dua ka buhok, tagaliluan Santander. Gusto nanagat kahapon, nakusubay ang hangin. Malagi guys, kahapon, grabe dyan ang inampo nga paabuton dyan mi og Dubagiti kay maadto dyan na mas kristil. Grabe dyan mong kasuga kasug hangin pero okay raman kay dako man barko among gisakyan. Diyan ning ipanglubong lagi ni guys ning kuan. Kaning mga gumamila kaya hanan sa gipanglubong dari sa mga among utlanan. So sa utlanan na ibutang kay rong kuan di ka sa sama kay na may utlanan ka ng spikas ba nga na dito agihana niya utlanan na ibutang mura sa ahang ikural ba dapit nga na kaya hang maning gisirado guys kay malagi na kanang daghan kadtong mga gidari. A few moments later. Ko nagpahilot niya di nasulpo lagi nang kamot pag pangalasado sa nagkuan mi sa kuan ni Crystal boarding house. Ya, sakit ka doon sa ilihok guys. Nasakit ilihok niya hang kumag. Ada pud ka hugdan na kay wala man ako ilihok. Ano iduon kay naa dari dapit sa kuan diya sakit sa paku-paku. Ay kuan ba iba atog kusog. Para laman makuan kay ang makuan naghihilot. Kuan gihilot siya guys kay ang ipahilot na to sa ngihilot. Di ta maka lihok-lihok dani kay mana si Papa Edin lang ang gisugo guys upang kuan sang mga tanong may guro ko magsugo. Diya guys, nang dunggo na pud ding gagaw ni Papa Edin nga nang isda. O namukot. So man nakuha guys na alami ka dyan sa bawon. Diya. Mabuhi na dito dari sa probinsya guys basta magkugilaman. Huwag kaila na ng isda kanini taas og sungo. So makalibre na dito sa pamilya guys basta magkugilaman malibre na tag sidaan. So kanang gamit ni guys kana guys pukot ra jud. Nadugali kay nakakuha guys bisag arang kasugag bawod niya. Nasila kung bati og panginhas. Di man ko maka panguha guys kay ahang kamot lagi na sulpo. Nay guys oh. Itong tanawon kung sa ilang nakuha. Ningawon ra ba ko basta manginas kay wala gis kristal diha. Ganahan mas kristal ug kanang kininhasan warang niwaha na sila kanang gagmay nga pasayan. Oh, kumbati. Alam mi ngon jud kung kristal dani pa. Kani maborito ni kristal o kana oh. Singana ni pa? Litob. Mo ni jang paborito nak na yung paborito nak oh. Mura ba dyan yung paborito nga sa bawon nga litob. Diyan na po isda dito guys kay nang isda man yagaw ni Papa Edi. Lagi na way operasyon nga linaw man unta na way operasyon no. Samot ni ugma wa na pod. Panay da na pa to ba? Apa? Ano ba na nagkamang-kamang na ah? Pakadakop ka nak, wadlo ka. Ano ba to? Yung dukdukon ayaw. Ma, ako Kinalitob na siya oh. Kato ka ni Papa ka. Wawa naman biya ni ate. Mingaw ate nang inhasmi. No? Nang inhasmi no?
Laga, tatoy na inas na paati dito ka. Ay, nagsunod-sunod na ako. Hindi mo ko makakuan kay sakit akong kamot. Kau na uli natin ka. Anuban po siya guys. So diyan na guys, nakuha na mo guys nila papaidi og ni Nicole. So litob ka nang nay kinhason. Sa kaning gagmay nga kuan guys, diyan naka-ready na ang malunggay. So ang utang ang malunggay guys kay roma lami-lami pa ni atahang sabaw. Ja ato din hugasan guys kay naman guni mga bas, ngapil mga bunbun ba sa dagat. So hanan siyang kitag sa tagsan ja katong dak guys hanan atong gibrasan. Ang gibrasan pud tong litob. Kato din ang brasan atong hinluan kay aron lami jud ang sabaw nato higup-higup. Ja habang ga luto ko ni guys kanang gimingaw jud ko ni Cristel kay malagi na paborito ni Jani kani mga hipon nga gagmay. Ni Jani siyang paborito kanang litob basta ningan nato sa mamaw nahinasan mamanginhas lagi ko nun ja sama nang wa man si Cristel guys. Ja harin siyang gimaadjog hugas ni kay kinahanglan din nato maadjog hugas ni atong kininhasan nga litob. Ano hugas guys? Giningaw jud ko ni Cristel ni litob. Hindi pagbutang ni litob. So diyan na guys, gatehang kininhasan. So larabi nang hinasdan ni paborito jud kadto ni Cristel. Tanang sag malunggay. Kaning litob may paborito ni Cristel guys. So libre na jud atong sabaw, healthy pa. Dato na isang butangan og malunggay guys. Pwede ganig sabaw ra ni guys, di na butang malunggay. Pero mas lami jud ni malunggay kay mas naka-healthy ang malunggay. So igura natin sa itong pabukawon guys. Ito na siyang patin. Diya guys, kanang gahawas ko na rin guys kay ang ihatod dito sa atin ni Papaidi. Kay arang daghan naman po ni among kinhasan guys na ang paborito jud kadto ni Cristel. So ano siyang ipahatod sa mga bata. Okay, arong napod sila yung sabaw dito spikas guys yung atin ni Papaidi. Diya guys, wa man dari mga bata ako na lang may maghatid kay agbay sa atin ni Papaidi sa unahan raman. So asa ning ihatid kay makapamanihapon pud sila. Mabug daw. So guys, manay luto sa Bicol guys kanang ginataang malunggay. So manay diyang giluto ni Papaidi. Jag gamusudan guys is mo ni. Paborito din ako ni ngunani. Kuan man guys kay hamang gipanghatdan lagi tong ihang atid dos bikas. Nang daghan man kaadyo ning nakuha. Dapat tibod mga bata dadto among gihatdan guys. So mabuhi na jud dali sa probinsya. Diyan na dito isda guys amo ra mong gisud sa repera. Ugma na pud to namo sa bawon. So libre ra jud ang sudan. Mabuhi ra ka dari bisag wa kay trabaho. Mga kay trabaho dari mabuhi ra ka. Wa kay kwarta mabuhi ra ka. Basta na alam kay garden. Ang problema lang guys kay ang bugas. Bugas ja gimingaw ko kay mao jud ni paborito ni Cristel guys kaniyo. Dito bisan ang paborito. So hang paningkamutan guys kay muli man tos Cristel nagkasabado. Manginhas gyapon ni. Sa sabaw. Kay for the best binili na ako. Janggi mo the best ko. Oregano. Oh, gibutangan niya oregano guys, ra humuta siya. I-try po din jog luto kanang malunggay ja butangan jog oregano, murasag ja butangan kata. Ja simot ang sabaw. Herbal na ulam pa. Guys, kanang nanihapon mi dari kaming tulo. Ja nag ako guys man ako kaon kay gamay ra nga rice akong gi kaon guys. Ja sinikul dia pa ijang kaon po ni si jag kinasen. Ja sa may mo ka istorya si mo hang giluto diha nga nasimbol nimo nga kuan. Sa gitudloan kay sa una guys maghumba mo guguog ka ng nangka ja butang nga oregano. Ijang gisundog karon malunggay gibutang nga jag oregano mo na sa guys. Suar lami apud siya. Lami oy.
Kanang Bilang sudan na, pa herbal. di ra sud ana pa Herbal na siya. herbal nga Masustansya Oregano. ba? Nana sa vitamins, napos sa herbal. oregano guys. Pwede ra Kulang din. na lang nagprutas, tanan. Pwede rin yung baon pero ako na kuan ko guys kanang pagpanihapon na lagi nga was crystal di mi kumpleto. Kakaiwas sa ubo ba kay Dili mi kumpleto guys kanang mara ba ni paborito ni Crystal. Diyan na nawag ko karon na ni hapon ako nupod si Crystal. Kanang makamingaw guys nga kamiran tulo na rin na ni hapon kanang naana bitaw nga kaming upat. So sagdi lang guys laban lang hapon mi. Ja, thank you for watching guys. Daghang kayong salamat yung tanan guys sa inyong pagsubaybay din ang video ja. Kanang man dun mong kanunay pasalamatan ja salamat pud gadyo ni Ma'am Bitani amping diha sa Germany Ma'am Bitani ja diya na gamong kininhasan na hurot na kaya lagi magipanghatid dito sa pikas pud medyo makakaon pud tong mga bata. So thank you for watching guys. I love you all og amping og ampo tang tanan. See you in my next vlog.